update kapuso, Gipukan sa Mapua Cardinals ang ilang nakasangka nga Benilde Blazers sa kulbahinam nga duwa niadtong Miyerkules sa hapon. Sa final score nga 75 sa Mapua ug 71 sa Blazers. Nahimo nga maaksyon ang maong duwa sanglit nangantigyod ang Benilde sa kadaugan. Gani sa halftime, milabaw unta sila og 7 puntos batok sa Mapua sa score nga 37-30. Apan mibuylo ang Mapua nga gipangunayan ni Pau Hernandez nga nakakuha og 22 puntos, 4 rebounds ug usa ka assist. Sa ikaduhang game, nagkasangka ang JRU Heavy Bombers ug ang Emilio Aguinaldo Generals. Pag-abot sa halftime, naguna og 3 puntos ang JRU. Hangtud na sa pagtapos sa game nga miiskor ang Heavy Bombers og 77-71. Karon nga season, kini na ang unang pagkapildi sa Generals. Samtang sa team standing sa season 99, nang hawod ang LPU Pirates nga may 4 ka daog ug walay pildi. Gisundan sa JRU Bombers ug Mapua Cardinals nga tag 3 ka daog ug usa ka pildi ning maong season.